Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 11, bersikulo 11 hangtod 15. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, hinumdumi kini, wala pay tao nga sama ni Juan nga magbubunyag, apan ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake, ug ang mapintas nga mga tao manlimbasog sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa gingharian, ug kun buot kamo mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias kansang pag-anhi gitagna. Busa, pamati kung may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Greetings gikan dinhi sa Hong Kong. Natakaron dire sa Hong Kong tungod sa Asian Bishops Meeting. Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa sinugdanan pa lang, grabe na kayo ang dulot ngadto sa mga taga-Israel sa ilang paglaom sa usa ka moabot nga Mesiyas. Nagtugayon sila nga dili sila pasagdan sa Dios. Sukad pa sa ilang pagkaulipon sa Ehipto, ang ilang kasinatian sa pag-antos ug paglaom sa kaluwasan gipadayon pinaagi sa pagpasapasa ngadto sa mga misunod nga mga henerasyon. Ang Dios nagpadala kanila og mga propeta aron ipahinumdom nga dili gayud sila pasagdan. Nga adunay panahon nga mutunga ang anak sa tawo nga magdala sa tinuod nga kagawasan. Sa ilang pagbiya sa Ehipto, sa pagtabok nila sa Red Sea, ug sa ilang pag-abot sa yutang saad, nagsugod ang ilang pagtan-aw sa usa ka Dios nga usa ka manluluwas o tigdala sa kamatuoran. Apan samtang nilabay ang daghan ng mga panahon, ang ilang pagsabot sa Mesiyas nahimong politikal. Ang ilang paglaom nga sa sinugdanan spiritual nahimong usa ka pagpaabot sa gahom nga muluwas kanila sa politika o pagpanglupig nga ilang nasinati. Maunang sa dihang niabot na ang tinuod nga Mesiyas, wala nila siya mailhi tungod kay lahi ang ilang gi-expect. Ang ilang gidahom kaayo mao na ang usa ka hari nga adunay espada, dili usa ka magtutudlo nga naghatag og kaluoy ug kalinaw. Di sa Ebanghelyo karon si Jesus nagsulti bahin kang Juan Bautista ug sa iyang papel sa pag-andam sa dalan para kang Jesus. Kini nga pulong usa ka panawagan nga masabtan nato kung unsa gayud ang kahulugan sa pagpaabot. Ug unsaon nato pag-ila ang presensya sa Dios taliwala sa mga paagi nga wala nato gipaabot. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Juan Bautista mao ang tingog nga nag-andam sa dalan sa Ginoo. Si Juan usa ka napili nga instrumento, nagsinggit sa kamingawan, nag-awhag sa katawhan sa paghinulsol ug pag-andam sa ilang kaugalingon alang sa pag-abot sa hari. Ang iyang kinabuhi simple, wala siya nagpuyo sa palasyo apan sa kamingawan. Ang pagpaandam nga gihimo ni Juan dili lang kabahin sa moral nga paghinulsol apan usa-usab ka pagbukas sa kasing-kasing aron mailhan ang presensya sa Dios. Ang punto mao nga si Juan daw tulay tali sa mga propeta sa karaang kasabutan ug sa katumanan nining mga saad sa persona ni Kristo. Ang iyang papel mao ang pagpamukaw sa katawhan nga ang Mesiyas dili magdala sa usa ka espada apan magpas-an sa krus tungod sa iyang gugma.
Ang iyang kasimple dito sa kamingawan nagpahinumdom nga ang grasya sa Dios dili makapuyo sa kasing-kasing nga puno sa garbo. Kinahanglan na akitay kasing-kasing nga andam mubiya sa tanang kaugalingong interes lamang aron makadawat sa presensya sa Ginoo. Si Juan Bautista mao ang tingog nga nag-andam sa dalan sa Ginoo. Ikaduhang punto, si Elias mao ang tingog nga nagpahinumdom sa pag-abot sa Mesiyas. Ang mga Hudiyo nagtuo nga si Elias o si Elijah mubalik aron ipahinumdom sa katawhan ang pagpaabot sa Mesiyas. Apan ang pagsabot sa katawhan napahamutang sa pisikal nga pagbati. Nagpaabot sila sa literal nga pagbalik ni Elias. Dili sa espiritu ug kamatuoran nga iyang gidala. Abi sa mga tao nga mubalik yun literal si Elias o baka mukalit lang yun siya og tunga nga murag magic. Ang pag-ingon ni Jesus nga si Juan mo'y Elias nga umaabot usa ka pagpadayag nga nagsugod na ang katumanan sa saad. Apan kadaghanan kanila wala makadungog nini tungod sa ilang panghuna-huna nga sobra ka literal o politikal. Kita usahay sama usab sa mga Hudiyo. Nagpaabot sa Dios nga moabot pinaagi sa dagko nga mga milagro apan usay dili nato makita siya sa katawhan nga nanginahanglan og tabang sa mga tigulang nga mga nag-inusara o sa mga kabus nga nangayo og pagkaon. Ang espiritu ni Elias nag-auhag nato nga magpuyo sa kalayo sa pagtuo. Magpaka matinud-anon sa pagpakibatok sa daotan sa kalibutan pinaagi sa atong kaluoy o Kristohanong kaakuhan. Si Elias mao ang tingog nga nagpahinumdom sa pag-abot sa Mesiyas. Story time. Ginihirata naghisgot aning Elias, kinsa man gyud ay ni si Elias. Dili ni mao ang dancer ha. Si Elias mao ang propeta nga puno kayo sa Espiritu Santo. Sa kaniadto nakigtigi siya batok kang Haring Ahab ug sa mga propeta ni Baal o pinaagi sa gahom sa Dios. Iya silang gipakita nga dili tinuod ang ilang mga Diyos-Diyos ug ang Diyos lamang sa Israel mo'y makagagahom ug angay dampan. Ang mga Hudiyo nagtuo nga inig moabot na gani ang Mesiyas, si Elias mobalik aron pagpahimutang sa tanan para maandam ang mga tao sa pag-abot sa Mesiyas. Mo nga sa dihang si Juan Bautista niabot o ilang nakita nga si Juan Bautista adunay parehas nga gahom ug intensity sa panawagan sa paghinulsol. Si Juan maoy napuno sa Espiritu Santo ni Elias kay mauman ni ang timaan sa tinuod nga tig-andam sa dalan para kang Kristo. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang kalibutan karon nagkinahanglan og mga tao nga sama ni Juan Bautista ug ni Elias. Mga tingog sa paglaom taliwala sa naglunop nga mga fake news ug toxic diya sa social media. Ang atong mga maabi-abihong mga pulong, ang inyong mga pagpadayag sa kaluoy ug ang inyong pag-ampo mahimo usab nga pag-andam sa uban aron muduol sa Dios. Pinaagi sa imong pagkinabuhing Kristiyanos nga dayag sa komunidad, ikaw mahimong Juan o Elias nga nag-andam sa dalan sa Ginoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Hong Kong. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo. Pasalamat og pagtimbaya sa atong mga regular na subscribers nga naga-forward og naga-share sa atong mga pamalandong ngadto sa ilang mga religious organizations, mga ministry chat groups o ilang mga Facebook pages. Usa sa atong mga unang tigpaminaw online nga kaniadto pa si Tobias Horatios watching gikan sa Our Lady of Lourdes Parish
sa Pulumulok, South Cotabato. Si Nina Lumangyaw, watching from Toledo City, Cebu. Si Timoteo Siukim, watching daily gikan sa Malaybalay City, Bukidnon, Couples for Christ chapter. Si Virginia Laok, watching every day sa atuang mga pamalandong gikan siya sa Karkar City. Si Josephine Giosa, watching from Pulumulok, South Cotabato. Si Oni Villamor, gikan sa St. Peter the Apostle Parish sa Taytay, Danau City. Si Brain Limit, watching from Hagna, Bohol. Si Jane Velasco, o ang Handmaids of the Lord diya sa Compostela, Cebu. Si Ray Aguilar sa Prosperidad, Agusan del Sur. Si Eden Dinolos sa Bliss, Lapasan, Clarin, Misamis Occidental. Si Annabel Yu o Tribong Maharlika Consumer Cooperative, uban sa ilang president nga si Sir Manny Dalampasig o Vice President nga si Trinidad Cabardo, ug sa tanang mga officers, o si Tata Torres sa Katitipan, Davao City.